pag-umangkon mga katropa, may patay sa iyang iyaan na. Nagumon sa drogas. Gibadlong kay sige og panguha og bas. Mao gipuspusan og tubo. Paita ni malita. Katropang Benzi talisik sa dugang detalye. Live report. Dagang salamat kada pagabilib kada pagjanli patay gyud kini usa ka iyan kini mang gipuspusan og tubo o kini puto ka tubo niadtong milabay nga adlaw dito sa may Purok Uno Barangay Tubigag Manok sakop sa lungsod sa Asturias. Ang kini maong biktima kada pagabilib kada pang jaligila nga kini si Merna Solasco sa 5 anyos. Samtang ang kini ang maong Merna Solasco Pil sa 5 anyos sa kini mao suspek nga nipatay siya gayaan nga mao si Carlo Tatoy Solasco 20 anyos silinga sa maong biktima usa ka kaning helpers o sa ka hardware nga kanasa antagiya sa mga hardware ig-ago arar kini mao nga biktima sa to interview karon kang Romeo Solasco ang manghod nga igsuon sa kani nga matay mato pa nga ilang gituan nga posible nagumon na sa droga sa kini iyang pagumangkon human nga gipatay ang kining iyang igsuon na seran nga tig pangawat o kining maong bust ang kaning ang maong iyang pagumangkon mao to posible na tutunguran ito milabay ng mga adlaw samtang nakit-aning maong suspect dito sa dapit o kini baluarte sa Panimay sa iyang igsuon gisudyaan kini mao to sa pagkasuko kumbaga nasuko kini mga suspect wa kadawat sa pagyaw-yaw sa biktima mao to gipatay gamit og gipusposan og tubo o gamit ang tubo mao to namatay kini maong biktima sa gihimong investigasyon kada pagajali kada pagapilo sa Asturias Police mao to di Police Captain John Kennedy Pahantoy ang hepe sa Asturias Police nga ang kini maong suspect mao to pang gibuwagan jay sa uya bautong nga nag-inom-inom sa wa pa paghitabo mao to lalo tungura nga pagyaw-yaw sa akin mo iyaan nga katong niadto ni sa banimala sa iyaan akin mo nga suspect mao to nga pagyaw sa iyaan ang kini mao nga biktima gyaw-yawan sa suspect wa antos og dabangot ang suspect mo nang gipospos bato ang suspect napalga na patay lawas sa biktima niya nang buntag sa Pizza 15 diya dol mga pila ka metros ang gilayon gawas sa Panimay sa baybayon nga debita sa Purok 2 Barangay Tubigag Manok sa lungsod sa Asturias nan pagka duha ka ado milamay mitahan ang suspect gituan nga nagkonsensya kini sa gibuhat sa pagpatay sa yang iyan ang suspect ato ikuag habig karon apan wa ni kini muhat sa habig ato paminawan na pamahayag sa igsuon sa namatay human kini sa gituan nga matapag gihalog niya nga pinangga kayo nila pagumangkon apa may dibuhat pagpatay sa igsoon. Pamanahon ang pamahayag ni Romeo Solasco Pil. Imo pangalan sir? Romeo Solasco Pil. Okay. Sir, asa pagkausangan ang kini imong pagumangkon mo patay na igsoon? Ang sirkumstansya aning pagkapataya related ni sa drugas. Related sa drugas. Okay. Common knowledge naman na diri aning bariyuha nga kada akong pag-umangkon drug dependent. Dili ba yung drug surrender? Ha? Dili ba yung drug surrender? Kuan kana naaraman gina siya diri unya atong niaging Si Mana? unsa to ni aray si kuan diri day si Kaloy unsa to Lunes Martes Lunes pero ang yang gitrabahuan sila na namo kay ang musang igagaw first degree casing yapon mao na ang bantayan on hardware para di ang budiga nila so bitrani Ang kini pagumangkon nagtrabaho sa hardware. nagtrabaho Siya may nagbantay caretaker. ano Mawala siya helper ni siya Helper. sa posisyon diha helper no So, ang hardware, di ba iya sa magagaw? oo pinag-iya Okay. So, unang magkaya sa drogas ang inudan? Unang magkaya drogas ang inudan sa pagpatay? ako mo knowledge naman na diri nga kuha na siya adoy-adoy nakapenetrate na sa mga yung drugs diri dili kay siya lang Gawas drugs. Uso ba yung kanang ba? Like, kasuko niyo pagmangkon sa imong igsoon? Malang ibatay? O
Or Doon na kay ngano ang pirnero gyud nga problema namo diring lugar sa amo lang area ha. Kana akong igsuon, sige naman ang makasakop diri og manghakutay og bus. Gani kaning lubi diri sa aning yutaa, halos dili na kami tagiya kay sigihan manikawat. ganun suspect. Daghani sila, dili lang kay siyara. Nya ang pinaka bati nga paminahon ba. Kay kining maong panghitabo, kung manghilabot aning maong property nining yutaa, amo usad kasagarang partido. Ano nga pag-umangkon, ig-agaw. Ako na amo ko gabasi sa syudad, mo report nako ang akong igsuon ug usay mga panghitabo diri o si Merna Phil. Nga dong, mutawag ni siya nako gabi mga alas 8 yung maghuman mi, mga alauna, skadlaon. Tagdugay kayo mga sagaran ang among parang istorya. Mukabat nag 3 to 4 hours. Oh. Kunya, mao na lagi. Ingon niya nga, isud kayong problemaha dong maugtas ko aning mga tawhanan. Ako siyang ingnan nga. Relax lang day. Kunya, kung pananglitan, ang senaryo masakpan yun nimo, ayaw lang pa pa. Distansya lang ka. So posible ka kanis niya ang imong igsuon na sugod kay si pangawat niyang bagbangko ganun suspect mo to nga nasa pa siguro yung mo to nga kasapan. Oh, adto na padong dito ang atong istorya, sir. Say daw sir. Ato na lang ning kuana. Atong unsa nang adlaw day nga na-recover sila og ebidensya. Sabado. Oh, mga gisaking na ba ang bus? Oh. Unya ilang gi reservar anang maong adlaw. So, kato katabang dyan ni ang pamahayag ni Romeo Solasco Pil ang igsuon umanghod sa namatay nga kasi gipatay siyang kini pagbangkon nagtuo sa pagkatibangson nga posible dili lang kay ang iyang pagbangkon ang kuyog tungod kay mato pasigirak ko siyang magwang mao nang nga dili posible nga dili lang kay ang iyang pagbangkon na ang napatay ko dilo pelain mo ni gusto sa taong karon sa kabanay sa mga pamilyang Pil kalabas sa pagpatay sa igsuon kataban Jali katapag Philip. Salamat Katropang Benji. Mao ka nga itong report update diri mismo sa lungsod sa Asturias Calabarzaba sa usakayaan akan sa gibatay sayang pag-umangkon. Kabaga sa Antonio Balawel, kauban ni Katropang Genre Redoblado alang sa Regasang Pilipino para sa Pilipinas yung Katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.